Naputos og mga katol-katol sa panit ang nagkadiyang bahin sa lawas niining duha ka mga bata, human sila nangaligo sa kadagatan sa Lawis Argao niadtong Domingo. Ang ilang mga hulagway o kasinatian, gipaambit silang inahan pinaagi sa social media. Ug matod niini, gawas sa grabing pagpangatol, gipanghilantan sab ang iya mga anak. Guol jud ko taman sir nagmahay lagi ko pag human yung kumay pa wala na lang mi nagdagat-dagat or na may daghan untang kalingawan before magklase. Pero nahitabo naman gyud to sir, wala jud mahimo. So nagtambal na lang pag human. Pipila sab ka mga netizens ang mipaambit sa ilang mga kasinatian kabahin sa jellyfish sting sa mga miaging adlaw sa nagkalain-laing bahin sa Sugbo. Ug kasagaran sa mga kaso, nahitabo sa habagatang bahin sa lalawigan. Gani, mipagawas na og online advisory ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kon MDRRMO sa Argao tungod sa giingong pagdagsa sa daghang mga jellyfish kon bokya sa ilang mga baybayon. Gikumpirmar sa ilang buhatan ang pagdaghan sa presensya niini karong buwan sa Mayo, particular na sa may Taluot Pier ug sa kadagatan sa Barangay Langtad ug Luok. Na-validate lang ginanamo gahapon kay so pag validate namo gahapon na-verify na mga tinuod gid itong daghan kayong mga jellyfish. Gisuroy sa among news team ang usa ka sikat nga liguanan dinhi sa dakbayan sa Talisay kaganinang buntag aron pagsuta kung nanaghan basab ang mga bokya sa ilang dapit. Matod sa mga manindahay ug mga residente sa maong lugar, namatikdan nila nga magkakatulgod ang dagat matag buwan sa Mayo. Kada adlaw sad naa, pero di lang ko manguha kay di mo kumligo. Mga ako ramang pakuwas mga bata. Ay pada pre nang mo makapil kag katol-katol pero dili jud jay ingon na para sa ona atong katol-katol na ini kawas mo ba kana mo magpatakar yung lawas bitaw. Gikumpirmar sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR 7 nga normal ra kini nga panghitabo ilabi na panahon sa ting-init. So kanang kabahin sa jellyfish, lagi na siya yung mga occurrence during summer. Tungod sa kainit, no, medyo taas po ang atong productivity sa tubig. Sa tubig man gud naman tay mga microscopic algae, no. So siyempre ang photosynthetic activity ana medyo taas, no. Tungod ang ano nato sa sunlight is very high. Plus tang initron, so kailangan po na nila more food, kaon kay para for their energy. So wala paghihinganlan sa BFAR ang tukmang species sa bokya nga nanaghan sa kadagatan sa Sugbo karon apan mipahingmangno sila nga angayan gyud likayan ang pipila ka klase nga peligroso sama sa box jellyfish ug ang Portuguese man-o-war o blue bottle nga susamag nawong sa bokya apan usa ka siphonophore o colonial organism. Apan kung mataptan gyud sa gaway sa gidudahang bokya, unsa may angay buhaton? Ang may gitawag na timbol. Dili kaayo na siya na niya is low lang na. Ang ato ang bantayan is katong mga Portuguese man po pero dito na maguna siya sa medyo sa law. Ang hot compress na warm water or close to hot water nagtulong na sa kumantos na ginigyan kainit labon mas maayo. Kay ang water man ng jellyfish, no? So mo ano sila vinegar. Itungod ang vinegar, maguna siya ammonia. Kanya ang ammonia, muhilis maguna siya sa calcium. Pero dili gyud na siya ang cure. Samtang gipahugtan sab sa mga disaster responders ang ilang pagmonitor sa mga sikat nga liguanan karon aron dali kini nilang matabangan kung dunay emergency. Aduna sab sila'y panghimangno alang sa mga nagplano pang mga ligo karon ting init. Manawagan ako to all beachgoers no to take precautionary measures. I know it's very enjoying to be in the beach na nowadays nga labi na karon nga ganahan kita magpapugnaw, but mo agwanta lang tagamay kay pagkakaron we don't know nga ang grabe niya masin grabe ang reaction niya ba labi na sa mga bata. Di niya kaya nila ang reactions, umaigo sila sa jellyfish bitaw. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.